Mga pagtawag diha ni Kristo ang kaminyoon og santos nga ordin. Ang Diyos nagbuhat sa tao siyang larawan, lalaki ug babay, gibuhat niya sila. Gipanalanginan niya sila sa pag-ingon, pagsanay kamo og pagdaghan, pun-an ninyo ang yuta og dag-an ninyo siya. Genesis Kapitulo 1, versikulo 27. Tungod nini ang lalaki mubiya siyang amahan ug hinahan, og motipon siyang asawa, og silang duha mao sa kalawas. Usa kini kadakong kahulugan akong gipasabot mahitungod kang Kristo og sa simbahan. Efeso Kapitulo 5, versikulo 31. Matag landong pare gikuha gikan sa katawhan og nahimong tig pangama alang kanila atubangan sa Dios. Paghalad og mga gasa og sakripisyo alang sa sala. Walay makabato nining dunguga gawas kun siya gitawag sa Dios. Hebrew Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 4. Si Kristo mao ang naghatag sa mga apostol, mga propita, mga magsasangyaw, mga pastor o mga magtutudlo sa mga bulaton sa pangalagad alang sa mga magtutuo aron pagbugna sa lawas ni Kristo. Hangtod nga may usa kita diha sa pagtuo o diha sa kaalam sa anak sa Dios. Efeso Kapitulo 4, versikulo 11 hangtod 12. Anya kita karon sa duha ka sakramento sa pagtawag og pag-alagad, diha kang Kristo, ang kaminyoon og ang santos nga ordin. Kining duha ka sakramento nagbatbat og lain-laing pamaagi sa pagpuyo sa ebanghelyo ni Kristo. Din gibutyag ang tinuod nga pagkinabuhi sa mahigugmaong pag-alagad sa uban, sama sa ubang sakramento, ang mga seremonyas kung rito sa Kristohanong kaminyoon og sa ordin. Nagdugtong kanato dili lamang kang Kristo nga mao ang kinaunahang sakramento kung dili ngadto usab sa simbahan ang panukarang sakramento. Apan lahi sa mga sakramento sa pagpasakop, inisisyon, ang bunyag, kompirma o Eucharistia, ingon man ang sakramento sa pag-ayo, pakighiuli o ang paghilog, kining duruha giisip nga mga sakramento sa pagtawag o pangalagad. Pagtawag gumikan sa personal nga tawag sa Dios aron matubag ang mga kinahanglan sa uban og sa simbahan. Pangalagad sanglit makatabang pagpalambo og paglig-on sa simbahan diha sa iyang misyon. Busa sila pulos mga sakramento sa pangalagad sanglit nag-alagad man sila sa uban og sa simbahan diha ni Kristo. Unahon nato paghisgot ang mahitungod sa kaminyoon, ang sakramento sa tawhanong gugma nga gibayaw ni Kristo sa pagkamatinud-anon og malampusong timaan siyang gugma alang sa simbahan. Tan-awon tag makadyot ang sagad nga pagsabot karon sa kaminyoon ilabi na dinhi sa Pilipinas og dayon atong tun-an ang gugma sa kasabutan nga nalatid sa Henesis og ang gitukod ni Kristo nga sakramento siyang kaugalingong gugma. Isunod nato pagpadayag ang tulo ka patukarang kamatuoran nga gibilin kanato sa Kristohanong tradisyon. Ang ikatulong bahin maghisgot sa kaminyoon karon isip pagtuwag uban siyang espirituhanong kalambuan. Human sa atong pagtuon sa sakramento sa kaminyoon, isunod dayon nato ang paghanay o pagpadayag sa sakramento sa santos nga ordin. Ang kaminyoon ug ang banay nga Pilipinon karon may pagkalahi sa tibuok kalibutan. Sa usa ka bahin, kadaghanan sa mga Pinoy karon naghatag og mas lawom nga bilis sa personal nga kagawasan og kalidad sa relasyon nga gipahamtang sa kaminyoon. Adunay bug-at nga pagtagad sa kabililhon sa dignidad sa babay, sa kaangayan, sa isig kamagtiayon o sa responsable nga pagplano sa pamilya. Ang Kristohanong banay nga Pilipinhon may pagpakabana sa ilang katilingbanon o politikanhon nga kakuhan ingon man sa ilang tulubagon sa simbahan. Tingali sa tibuok kasaysayan nga Pilipinhon, karon pakahatagi gibug-aton ang personal, tim-os nga kalipay o katagbawan o kabulahanan nga gipaabot sa Pinoy diha sa kaminyoon. Dugang panini diha sa atong kultura. Dili malalis nga diha sa Pilipinong banay nagatuyog ang kinabuhi sa kaugalingon og sa katilingban. Ang iyang impluwensya naglukop sa tanan. Kay alang sa mga Pinoy, ang ilang mga banay
may labing mahinungdanong pundok ang kinauyukan sa ilang pagkalambigitay o kahiusa. Ang kabalaka mahitungod sa kayuhan o dungog sa banay, maoy labaw sa tanan nilang giampingan. Busa ang kaminyoon o ang kinabuhi sa banay, giisip nga labing taas og bili sa kulturang Pilipinhon. Alang sa mga Pilipino, ang kaminyoon may usa ka kalihukan, dili sa duha lamang katao, kung dili sa duha ka banay nga nalambigit. Daghang mga matahom nga batasan og kustomri nga gisunod mahitungod sa pangulitaw og sa kasal, diha sa naglainlaing dapit sa nasod. Sa laing bahin, tugbang nining taas nga pagtamod og pagpaabot, daghang nakakita sa pagkunhod og nagkaanam kahuyang sa mga mithi sa Pilipinong banay og kaminyoon karon. Tungod sa daghang hinungdan, sama sa gitawag og sexual revolution, nga kunuhay modernong pamaagi, ingon man sa nagkaguba nga mga kanhiaing batasan og makidiyos nung kinaiya. Nagkadaghan ang mga banay nga nangabungkag, ang mga puyo-puyo og kasal nga sibil, ang latigo sa abortion, sterilization o contraceptive mentality. Bisan gani ang mga kasal sulod sa simbahan, giisip na lang nga pasundayag sa sapi o pasigarbo, inay tinuod nga kasulugang Diyos nun o balaan. Ang kanunay pagpasundayag sa balatianong gugma, romantic love, o sa lawas nung katagbawan diha sa mass media, sini, TV o mga basahon, dako kaig babag sa kalampusan sa tinuod nga kastuhanong kaminyoon, alang ilabi na sa mga batanon. Sa ilawang panining tanan, adunay kabalaka ang uban sa namatikdan nga gat ang tali sa pagtulunan sa simbahan og ang gidawat o gibansay sa daghang mga yanong Katoliko bahin sa nagbagang isyu, sama sa sexuality, diborsyo, sa pagpatunhay sa kaminyoon o sa responsible family planning. Daw naghiusa ang tanan nga ang gikinahanglan gayud mao ang usa ka epektibong catechesis ngadto sa grassroots level. Kung kinaobsang kahimtang sa tao, usa ka mas lawom og tukma nga pagsabot sa Kristohanong kaminyoon, kini unta makatukod og makapalig-on sa makaraang hiyas nga Pilipinhon og bililhong mga batasan nga gamiton sa adlaw-adlawng lakaw sa kinabuhi. Sa paghisgot og kaminyoon karon, daghan ang mupunting dayon sa mga suliran sa pamatasan, ethical problems, mahitungod sa premarital sex, contraception, diborsyo o uban pa. Apan kining maong mga sulirana, matin-aw lamang kung adunay igo og matinud-anong pagtamod sa kataro nga gitudlo sa simbahan og sa tukmang pagsabot kung unsa ang Kristohanong kaminyoon. Ang Kristohanong kaminyoon mailhan lamang kung isipon nga kabahin sa usa ka bag-ong kasabutan. Kasabutan dili sa sinulat nga balaod kung dili sa espiritu. Ang ayong tun-an sa matuuhong Pinoy, dili lamang ang litra sa balaod nga makapatay, kung dili ang espiritu nga makabuhi. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6. Busa kining musunod nga hanay, nagtinguha sa pagpadayag kung unsa gayud ang Kristohanong kaminyoon. Ang kaminyoon isip kasabutan sa gugma. Ang kaminyoon usa kalahi nga sakramento din ang pagtawag gibutang ng daan sa Dios. Diya sa mismong kinaiya sa lalaki ug babayi sa kinauyukan gayud sa tawhanong pagkamao uban siyang lawom nga kalugan una pagani kay sa mga tinukod nga reliyon. Layo sab kini sa ubang mga sakramento nga naggamit og mga timaan sa mabutang nga material sama sa tubig, lana, pan ug bino. Ang timaan sa kaminyoon mao ang gugmang naglambigit sa managtiayon kansang hingpit ug hugot nga panagsuod ug kakuhan sa usag-usa, dili hilabwan sa ubang tawhanong relasyon kon kalambigitan. Ang santos nga kasulatan nagbutyag nining maong natural nga kasabutan. Sa gugma isip larawan sa hingpit o way pagkapakyas nga gugma sa magbubuhat. Ang lalaki ug babayi gibuhat nga tao tungod sa gugma sa Dios o gibuhat sila sa dagway sa Dios. Nga mao ang gugma o maghigugmaay sila sa usag-usa kay nakaambit man sa Dios nung gugma.
ang ikatlong prepasyo diha sa santos nga misa sa kasal nagkanayon. Amahan, gibuhat mo ang tao diha sa gugma, aron pagpaambit sa Dios nun mong gugma. Nakita namo ang iyang taas nga destino diha sa gugma sa banag asawa nga nagtimaan sa kaugalingon mo Dios nung gugma. Ang gugma mao ang iyang sinugdanan, ang gugma oy kanunan niyang tumong, ang gugma maoy katumanan niya dinhi sa langit. Ang duha ka linamdagang saysay sa pagmugna diha sa Henesis naghatag og lig-ong baruganan sa pagsabot sa lalaki ug babayi ug ang panagtiayon nilang duha diha sa parianong saysay. Henesis Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod 2. Henesis Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod 24. Ang tao gibuhat nga maoy kinatumyan sa tanang binuhat nga magdumala sa tanang binuhat. Ang Diyos nagbuhat sa tao sa iyang larawan, lalaki ug babae gibuhat niya sila. O gipanalanginan sila sa pag-ingon, tubo kamo og pagdaghan, puna ang yuta og dominahasya. Henesis Kapitulo 1 versikulo 27. Sa ingon ini, ang kamiyon adunay katalimbanong katuyuan sa pagpakaylap sa mga tao pinagi sa pag-ambit sa mamugnaong gahom sa Dios. Ikaduha, ang karaang saysay sa mga Yawista may tungod sa pagmugna, nagpunting nga sa pagbuhat sa tao nga lalaki, na human kini og nahingpit diha sa pagbuhat sa tao nga babayi. Dili maayo nga maginusara ang tao, maghimo ako og angay kaabag niya. Mao nga ang lalaki mobiya sang amahan o ginahan og motipon sing asawa og silang duha mahimong usa ka lawas. Kini nagpadayag sa personal nga katuyuan sa kaminyoon diha sa pagtambayuyungay. Alang sa nagsulat sa Henesis, kini nagpasabot dili sa linawas nga pagkausa kundi sa pakighiusa sa duha ka persona, kompletong tao. Diha sa iyang tanang kinaiya sa pagkatao, physical, psychological o spiritual, sa ato pa sa lawas, sa salabutan, sa kasing-kasing o sa kalag. Sa pagkatinuod o sa kini kalabing suod nga pagpuyo sa kinabuhi o gugma. Din ang magtiayon, gawas nun nga naghuna-huna, nagtagad og naglambigit sa usag-usa, sa tumang pag-ambin nga ang tanan nilang huna-huna, pangandoy og mga laraw, nagkadugtong, daw usara ka panapton nga gihaplon o gitahi. Apan bisan panining tumang pagkalambigit og pagadugtong, nagpabilin ang ilang tagsa kakinaiyang tawhanon. Ang tawhanong gugma, dili mo gama og common denominator kung motunaw sa duha aron mamahimong usa kung dili panag-ambitay sa duha ka persona sa walay pagkahanaw silang tagsa-tagsa nga pagkamao. Kining mamahimo mo'y usa ka sumpay lakang sa tibuok kinabuhi sukad sa adlaw sa pagkasal. Usa ka hinay apan kanunay nga mga lakang aron ang ako ug ikaw mamahimong kami. Ang sukaranan ining pagkahimong usa mao ang pagkasusamang bili og katungod sa lalaki ug babayi nga gitakda diha sa saysay sa pagmugna. Gani ang pagkausa og pagkasusama sa lalaki ug babayi gilangkob diha sa pulong tao. Ang Dios naghimog tao, lalaki ug babayi, gihimo niya sila, gipanalanginan niya sila o gitawag tao. Henesis Kapitulo 5 versikulo 1. Kining pagkasusama wala magpasabot nga nagwagtang ang ilang tagsa-tagsa kapag kalahi o nagkalanlay mga gasa sa kinaiyahan. Nagpunting lamang kini sa ilang susama nga kapasidad kung gahom sa kahibalo, sa pagbuot o sa gawas ng gahom sa paghatag sa ilang kaugalingon diha sa gugma, tungod kay susama ang ilang pag-ambit sa larawan o kasamahan sa Dios nga mao ang gugma. Apan subo nga palandungon ang taas nga saysay sa tawhanong kapakyasan sa pagkabot sa katuyuan sa pagmugna nga mao ang pagkahimong usa ka lawas. Ang Henesis 3 naglagway kanato sa sinugdanan sa sala og ang iyang madaotang samputanan nga niaguman sa kaminyoon. Ang sala og dili ang laraw sa Dios ang nagsimang sa tumong kaminyoon gikan sa pagkausa ngadto sa panagbingkil og pagawungay sa usag-usa. Ang Dios miingon sa babayi, ang imong gitinguha
mao ang alang sa imong bana og siya magagawong kanimo. Genesis Kapitulo 3, versikulo 16. Sukad dinhi, nalatid ang subong saysay sa mga pagluib, panapaw, diborsyo, kaungkag sa panimalay, og anta na mga kadaot sa tawhanong bili og dignidad. Apan ang Diyos nga kanunay matinumanon siyang kasabutan sa gugma, naglakip sa kaminyoon og sa banay, diha siyang laraw sa pagluwas sa tao. Ang daang tugon, migamit sa kaminyoon nga simbolo sa kasabutan, tali sa Diyos og sa iyang katawhan, og naghulagway og unsa ka matud-anon ang Diyos sa kasabutan. Hosea Kapitulo 2, versikulo 21, Isaiah Kapitulo 54, versikulo 4 hangtod 6, o versikulo 10, Kapitulo 62, versikulo 4 hangtod 5, Ezekiel Kapitulo 16, versikulo 8 hangtod 14, o versikulo 60 hangtod 63. Dili mo paglapason ang pagtuo uban sa imong asawa, kay gidumtan ko ang panagbulag, nag-ingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Malakias Kapitulo 2, versikulo 15. Apan diha lamang kang Hesukristo, nga ang kasabutan sa tawhanong gugma, isip simbolo sa Diyos nung gugma, siyang katawhan dinhi sa mugna, nahimong sakramento sa bag-ong kasabutan sa Kristohanong gugma, tali siyang katawhan ang simbahan. Diha ni Hesukristo ang kasabutan sa Diyos, tali siyang katawhan, nakabot sa kidatumyan nga wala hitupngi. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan sa ingon nga gipadala niya ang iyang bugtong anak. Genesis Kapitulo 3, versikulo 16. Sa persona ni Jesus gimugna ang kasabutan tali sa Diyos og sa iyang katawhan. Ang Diyos ug ang tao nahiusa diha sa usa ka persona. Siya ang hingpit nga gasa kaniya ngadto sa tao og ang mahigugmaong tubag sa tao ngadto sa Diyos. Diha kang Jesus ang bag-ong Adan, giluwas kitang tanan nga makaliwat sa unang Adan. Diha kang Jesus, gibunyagan kita ngadto sa pagkausa nga lawas. 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 13. Tanang sakop ni Kristo, kinsa naghugas siyang katawhan diha sa diguanan sa tubig o sa pulong. 1 Corinto Kapitulo 6, versikulo 15, Efeso Kapitulo 5, versikulo 26. Si Jesus mao ang pamanhunon sa Diyos sa bag-ong kasabutan, din gidapit niya ang katawhan sa pag-ambit sa piging sa kasal dito sa Diyos nung gingharian. Mateo Kapitulo 22, versikulo 2. Ang kaminyon di ay sa bag-ong kasabutan, masabot lamang diha sa makaluwas nga buhat ni Kristo. Giunsa ni Jesus pagigugma siyang katawhan ang simbahan, nga gitugyan niya ang iyang kagalingon alang kaniya. Efeso Kapitulo 5, versikulo 25. Ang pagtulun-an ni Jesus bahin sa kaminyoon nibalik sa sinugdanang katuyuan sa mugna. Din ang lalaki ug babay mahimong usa ka lawas. Mateo Kapitulo 19, versikulo 3 hangtod 9. Diha ni Jesus ug uban kaniya ang Dios mituman siyang gisaad ngadto sa mga propeta. Hatagan ko ikaw og bag-ong kasing-kasing og isulob ang bag-ong espiritu diha kanimo. Kuhaon gikan kaninyo ang matig-an ninyo mga kasing-kasing og pulihan og kasing-kasing sa kinayahan. Ibutang ko ang akong espiritu sulod kaninyo og magpuyo kamo diha sa akong mga kalagdaan. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 26. Si Juan Pablo II mitagik nining sukaranang kamatuuran diha sa pagpunting sa usa ka bunga sa sakramento sa kaminyoon. Si Kristo mipahiuli sa unang laraw sa magbubuhat ngayang gikulit dinha sa kasing-kasing sa lalaki ug babay, og sa pagsaulog sa sakramento sa kaminyoon mihatag og bag-ong kasing-kasing sa ingon nga ang magtiayon dili lamang makabuntog sa katig-a sa kasing-kasing kung dili usab og ilabi na gayud makaambit sa kapuno og kalukop sa gugma ni Kristo. Ang bag-o ug way katapusang kasabutan nga nahimong unod. Sa samang paghulagway, ang Vaticano II nag-ingon nga ang magtiayon nalig-on og nakadawat og usa ka balaanong pagbayaw sa katungdanan og dignidad sa ilang kahimtang. Sa ingon nga sila makatuman sa ilang makakuhan sa pagtiayon og sa banay. Tuhop sa Espiritu ni Kristo, kinsa nagpuno sa ilang kinabuhi sa pagtuo, paglaom og paghigugma.
Ang prepasyo sa misa sa kasal nangaliya ngadto samahan. Kining nagsugwak nga gugma diha sa bag-ong kasabutan sa grasya gihulagway diha sa kasabutan sa kasal nga nagtimaan sa gugma sa banag asawa og nagsalamin sa Dios nung muglaraw sa gugma. Ang pagsabot sa pagtulun-an ni Kristo bahin sa kaminyoon isip kasabutan sa gugma gilig-on diha sa inilang teksto gikan sa Episo Kapitulo 5 versikulo 21 hangtod 33. Ang yawi sa pahayag mao ang kasabutan tali sa banag asawa. Makita diha sa larawan sa kasabutan tali ni Kristo og sa iyang simbahan. Busa ang mga banag asawa kinahanglan maghigugmaay og mag-unungay sa usag-usa sama nga si Kristo nahigugma og miunong sa iyang simbahan. Og ipahimangnuan sila pagpaubos sa usag-usa tungod sa pagtahod kang Kristo. Episo Kapitulo 5 versikulo 21. Busa ang ngayong isalikway ang tanang pagawungay sa usag-usa. Labot pa, lahi sa gituhan, kining paghinatagay sa usag-usa, walay gikuha kung dili hinuon, gilig-on sa pag-ingon nga ang bana pangulo sa asawa. Episo Kapitulo 5 versikulo 23. Ngano man, tungod kay siya pangulo sama nga si Kristo mao ang pangulo sa simbahan. Tataw nga si Kristo nagtudlo nga ang iyang pagkapangulo nagkahulugan og pag-alagad. Ang anak sa tao mianhi dili aron alagaran kundi pag-alagad og paghatag siyang kinabuhi og bayad sa kadaghanan. Marcos Kapitulo 10 versikulo 45. Si Kristo di ay nagpadayag nga siya mao ang pangulo sa simbahan. Pinagi siyang paghigugma og pagtugyan siyang kagalingon alang kaniya. Episo Kapitulo 5 versikulo 25. Ang paghinatagay sa usag-usa gibuhat day agig pagtahod kang Kristo. Ang lawom nga sukranan ning maong paghinatagay anaa sa dili matugkad nga kamatuoran nga ang kasabutan tali sa lalaki ug babay may usa ka dakong misteryo nga naghulugan sa kasabutan tali ni Kristo og sa simbahan. Episo Kapitulo 5 versikulo 32. Ang kasabutan ni Kristo usa ka lunsay nga gugma og tiunay nga sakripisyo. Busa tungod sa pagtahod kang Kristo, ang bana mahigugma siyang asawa sama sa iyang kaugalingon og ang asawa magtahod sa iyang bana. Episo Kapitulo 5 versikulo 33. Si San Agustin naghisgot og tulo ka kaayuhan kon bili sa kaminyoon nga mao ang anak, ang gugmang maunungon, matunhayon og ang sakramento. Atong tagsa-tagsaon paghisgot kining tulo, apan unahon nato ang sakramento sanglit mao kini ang sukaranan sa laing duha diha sa kaminyoong Kristohanon. Ang kaminyoon isip sakramento. Ang Katolikong tradisyon nag-ila sa kaminyoon sa mabinunyagan nga usa sa 7 ka mga sakramento sa bag-ong kasabutan. Ang kaminyoon giisip nga usa ka ilhanan sa nagpadayong buhat sa kaluwasan. Nanuka diha sa pang-alagad ni Kristo o gipadayon diha og pinaagi sa simbahan. Nga samtang gibutyag, gihimo og gisaulog diha sa pagtuo, nagmatuod sa pagkaanaa sa Dios og nagambit sa Dios nung gugma og pagkamatinud-ano ni Kristo nga haom siyang misteryo sa kaluwasan. Sumala sa prepasyo sa misa sa kasal, ang gugma sa lalaki ug babay nahimong balaan diha sa sakramento sa kaminyoon og nagsalamin sa Dios nun mong gugma nga way katapusan. Kung maghisgot kitag kaminyoon isip sakramento, ato gayong ipasabot ang duha ka hinungdanong butang, ang kasulugan sa kaminyoon og ang nagpadayong kinabuhi sa mga minyo. Ang sakramento sa kaminyoon nagsugod diha sa pagtindog sa lalaki ug babay at tubangan sa Dios og sa katawhan, din ilang gawas nung gipadayag sa publiko sumala sa rito nga sila. Sukad karon nahimong usa sa kasing-kasing og kalag sa maayo ug daan sa kahamugaway ug kapitos, sa sakit ug mayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Wala kini magpasabot nga diha magsugod ang ilang gugma, kay dugay naman silang nagkahigugmaay. Ang ilang gihimo mao ang pagpanumpa at tubangan sa publiko nga ang ilang relasyon sa gugma ilahara og mulungtad hangtod sa kamatayon sa ingon nga nahimong sakramento
usa ka publiko og epektibong ilhanan sa makaluwas nga gugma ni Kristo alang sa usag-usa sa ilang manak o sa ilang katilingban. Daw daghan ang nagtuo nga ang pagminyo diha sa simbahan usad lamang kabatasan nga naandan, mo may gusto sa ginikanan o personal nga kagustuhan o mag-agad sa ikagasto. Dili gid kini mao. Ang kaminyoong Katoliko kinahanglan nga anha gayud himua diha sa simbahan nga Katoliko tungod kay kini usa ka solemni, opisyal o katilimbanong kasabutan o kaakuhan tali sa Dios o sa iyang katawhan nga Katoliko, din ilang ipadayag atubangan sa tao. Kami nagkahigugmaay og buot nga mulungtad ang among gugma hangtod sa hangtod. Naghangyo kami kaninyo sa pagpanilipod sa among kaakuhan og tabangi kami sa pag-amping nini. Kini hait kaayong panghimakak sa baruganan sa gitawag nga trial marriages con free unions, pagpuyo-puyo. Nga muguba sa kinahladmang dignidad sa tawhanong persona o siyang matuod nga kalambigitan sa katalingban. Ang daghang mga suliran, religious, moral o sosyal, saksi sa kangil-at nining maong matang sa pagpuyo-puyo, naghagit sa simbahang Katoliko sa Pilipinas sa paghatag sulbad nga pastoral sa maong makadaot nga kahimtang karon. Sayod ang tinuod nga Kristiyano nga ang pagsulod o paglahutay diha sa relasyon sa kinabuhi dili gayud mo lampos, gawas pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya ni Kristo nga atong Ginoo og manluluwas. Ang pagkanaa og pagpakabana ni Kristo alang sa mga magtiayon matahom kaayong gihilagway ni San Juan sayang saysay mahitungod sa kasal sa Kana. Juan Kapitulo 2 versikulo 11. Din giling kawas ni Jesus ang magtiayon sa ilang kaulawan pinaagi sa paghimo sa tubig ngadto sa pagkabino. Mao kini ang una sa iyang mga timaan og sa ingon gimantala niya ang iyang himaya og ang iyang mga tinun-an misugod pagtuo kaniya. Juan Kapitulo 2 versikulo 11. Apan gawa sa seremonya sa kasal adunay laing kahulugan ang kaminyoon isip sakramento, ang nagpadayong kinabuhing minyo sa magtiayon. Ambot mosulod sa kaminyoon pahimangnuan. Ang kaminyoon dili usa ka kahimtang nga nag-urong kundi usa ka panaw nga nagsumpay lakang prasis, usa ka sinugdanan dili katapusan, usa ka pultahan dili abutanan. Ang imong sertipiko sa kaminyoon usa lang ka student permit, kahigayunan sa pagtuon, dili diploma sa graduation. Kinahanglan gayud nga sabton pag-ayo ang pagkasakramento sa kaminyoon. Ang kaminyoon dili lamang kasalugan nga nagpunting, nagsaksi sa gugma ni Kristo. Ang tinuod mao nga si Kristo gayud ang naghatag siyang kaugalingon dinha og pinaagi sa magtiayon og sa ilang nagpadayong paghinatagay sa usag-usa. Ang Vaticano II naghulagway sa presensya ni Kristo nga atong manunubos o kapika sa Santa Iglesia diha sa kinabuhi sa mga magtiayon. Nakig-uban siya kanila aron pinaagi silang paghinatagay mula hutay sila diha sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang tiunay nga gugma sa mga minyo nalambigit diha sa Dios ng gugma og naagak og nalukop sa makaluwas nga gahom ni Kristo og sa malingkawasnong buhat sa simbahan. Ang kaminyoon sa mga Kristiyano di ay nahimong ilhanan niya ng bag-o ug way katapusang kasabutan nga gitiman-an sa dugo ni Kristo. Si Kristo ang kinaunahang sakramento, nalambigit sa kaminyoon ingon man sa ubang mga sakramento sa duha ka paagi. Siya mao ang panukaran og baruganan sa Kristohanong kaminyoon og siya usab ang lubos nga sumbanan sa espirituhanong kahimtang nga gilarawanan ang himpit nga kasabutan tali sa Dios og sa iyang katawhan. Si Jesus mismo mao ang persona sa Dios ng kasabutan, ang nahigugma sama nga atong nakita nga siya mao ang binunyagan, ang pinirmahan, ang pagkaana sa Eucharistia, ang nakighiuli, ang nag-ayo og sa tataw ang pari. Ang simbahan mao ang sakramentong panukaran. Din si Kristo nabanhaw nahimong tiunay nga makita diha sa kasaysayan pinaagi sa mga kasulugan sa mga sakramento ngadto sa mga sakop siyang lawas. Ang Kristohanong kaminyoon ug ang banay sa ingon nagtukod sa gamayng simbahan
akong domestic church. Kay diha sa kasal sa mga Kristiyano, mutamaw ang banay, din ang bag-ong mga mulupyo sa katilingbang tawhanon, mahimugso o pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo diha sa bunyag. Kini sila nahimong mga anak sa Dios o sa ingon niya na ang katawhan sa Dios mulungtad sa mga katuigan nga tanan. Antok mang kasamahan tali sa Kristohanong banay o ang simbahan matulun-anon gayud. Una, ang simbahan isip katawhan sa Dios o ang Kristohanong banay pulos katilingban nga niusa diha sa gugma, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo diha ni Kristo. Ikaduha, ang mga sakop ning duruha gitawag sa makanunayong pag-uswag diha sa gugma sa usag-usa uban ni Kristo. Usa ka mahingkod nga sumpay lakang sa nagpadayong pagkausab sa kaugalingon, pinagi sa paglinis og pakighiuli padulong sa kahingpitan. Ikatulo, ang simbahan og ang Kristohanong banay pulos nagsimba libot sa talad sa Ginoo na nag-ambit sa Eucharistia ni Kristo ang bugtong manluluwas. Ikaapat, ang simbahan ug ang banay pulos nag-ambit sa misyon ni Kristo diha sa mahigugmaong pang-alagad agad sa makinahanglanon sa tao ug sa pagpalambo sa gingharian sa Dios diha kanila. Ikalima, ang simbahan ug ang banay pulos nagapanaw ngadto sa morang dunggoanan nga gipunting sa pagtuo. Ning atong panahon daghang mga Pilipino ang gihagit sa pagpanalipod sa baruganan sa simbahan mahitungod sa kinabuhi sa banay. Si Juan Pablo II mitubag ni ini pinaagi sa pagtin-aw kung giunsa sa simbahan isip inahan sa pagpahimugso, pag-agak o pagtukod sa Kristohanong banay. Pinaagi siyang makaluwas nga kaakuhan alang sa banay. Kini gipahigayon sa simbahan diha sa banay sumala sa tulo ka sangkuanan sa pagtuo nga mao ang pagtulunan, doctrine, pag-ampo, worship, o batasan, morals, nga gipasupot sa atong NCDP. Pinagi sa pagpadayag sa pulong sa Dios, ang simbahan nagbutyag ngadto sa Kristohanong banay sa iyang pagkamao, kamatuoran, unsa siya sumala sa laraw sa Ginoo. Sa kasulugan sa mga sakramento, ang simbahan nagpalambo og naglig-on sa Kristohanong banay pinagi sa grasya ni Kristo alang siyang kabalaan og sa kahimayaan sa Amahan. Sa kanunayang pagmantala sa bag-ong sugo sa gugma, ang simbahan nag-awhag og nag-agak sa Kristohanong banay sa pag-alagad tungod sa gugma. Aron iyang masunod og puy-an ang maong manggihatagon mainantusong gugma nga gipakita ni Jesus ngadto sa tibuok kalibutan. Sa iyang bahin, ang Kristohanong banay nag-aambit sa makaluwas nga misyon sa simbahan. Sanglit ang magtiayon, dili lang kay nakadawat sa gugma ni Kristo og nahimong luwas nga katilingban, kung dili gitawag usab sila alang sa pagpakaylap sa gugma ni Kristo ngadto sa kaigsunan. Sa ingon nga nahimo silang manluluwas nga katilingban. Ang mga banay nga buhong sa mga espirituhanong kaadunahan mag-ambitay usab nga manggihatagon ngadto sa ubang banay. Sa ingon ni ana ang Kristohanong banay mupadayag ngadto sa tanan sa makluwas nga buhing presensya sa manunubos diha sa kalibutan og sa tiunay nga kinaiya sa simbahan. Pinaagi sa gugmang mabungahon sa mga magtiayon silang kalig-on og hugot nga pag-unungay og pinaagi sa mahigugmaong pagtinabangay sa mga sakop sa panimalay. Ang kaminyoon ug ang banay natukod og nabuhi diha sa gugma aron magpuyo nga maunungon og sa tinuoray magkahiusa. Hawa sa gugma, ang banay dili mabuhi ni motubo ni mahingpit isip katilingmang tawhanon. Apan ang dakong pangutana mao, unsa man gayud ang tinuod nga gugma? Ang gugma sa kaminyoon nagpasabot dili sa taphaw, sentimental nga pagbati kun dili sa kahiladman, kinaiyukang kamatuoran sa kinabuhi. Isip mga tao, nangandoy kita sa katumanan sa atong mga kinahanglanon sa lawas, sa balatian o sa kalag. Apan makabot lamang nato kining maong katumanan kung kita dawaton sa atong pagkamao, person, diha sa kagugma nga personal. Kay kana lamang gugmaha ang makatug-an sa atong tinuod nga pagkatakos, dignity, nga dawaton ang atong pagkamao. Bot ko nga ikaw mamao,
nga mulambo mahimong tinuod tumang pagkaikaw. Ang Batikano II naghulagway sa pulong sa Dios ngadto sa mga magtiayon nga mopalambo og mohimo silang panagtiayon pinagig putli nga gugma og bug-os nga pagbinatiay. Tungod kay ang magtiayong gugma sa iyang tumang pagkatawhanon pinasikad man sa duha ka kabubuton nga nalambigit og nalukop sa tibok nilang pagkatao, busa makapuno sa espiritu og sa lawasnong pagbati diha sa lusahong katakos og nagtuboy kanila isip talagsaong mga bahin og timaan sa panaghigala nga iya sa kaminyoon. Murag sa likwaot paminawon ang pag-ingon sa gugmang minyo nga panaghigalaay. Apan ang tinuod nga kulugan sa panaghigalaay mo man ang labing maunungon mainantusong gugma nga nanukad gayud sa atong gawasnong dili matarog nga kaakuhan ngadto sa ban og alang sa ban, dili alang sa atong kaugalingong kaayuhan. Kung mao kana ang panaghigalaay nagpalutaw hinuon diha sa gugmang minyo sa sukaranang kaangayan sa usag-usa sa pag-ambitay dili lamang sa lawas kung dili usab sa ilang hunahuna ug kalag. Ang gugma sa minyo naglangkob sa kinatibuk ang mga bahin sa tao, ang kailibgon sa lawas, ang galamhan sa mga pagbati og ang mga pangandoy sa kalag og kabubuton. Padulong kini ngadto sa lawom nga pagkahiusang personal, latas sa unod ngadto sa kayusa sa kasing-kasing ug kalag. Kining maong kinaiya sa gugmang minyo, giuli ni Kristo, gihingpit o gibayaw, pinaagi sa matalagsaong gasa sa grasya og Diyos nung gugma. Diin ang magtiayon na himong manghigala diha sa iyang panaghigalaay. Juan Kapitulo 15, versikulo 15. Sanglit ang bana og asawa, may susamang katungod isip persona, ang matag usa kanila may katungdanan usab sa paghimog usa ka lawas. Ang panaghiosang minyo wala magpasabot nga motungha lang o sulagma bahinuon. Ang usag-usa kinahanglan maning kamot alang nining maong kahiusaha diha sa ilang tinuod dili romantiko nga pagkamao. Sa ato pa kutob silang mahimo, bisan taliwala sa mga kakulangan silang pagkatao og personalidad. Kining panaghiusaha og pagkaunungay sa kaminyoon dili lamang paglikay sa salang pagpanapaw, kundili pagsalig sa usag-usa, pagsalig, gugma og pagtuo sa katakos sa iyang kapikas og sa ilang mismong kaminyoon. Kini nagpasabot usab sa ilang hingkod nga pagtubag sa nagpadayong kausaban nga mahitabo sa tagsa-tagsa nilang kinabuhi og sa ingon ni ana sa ilang unay nga kalimbigitan isip mga personang na nagkuyog sa panaw. Ang magtiayon kinahanglan mo ila og mudawat ning maong mga kausaban alang sa ila usab nga kaugalingong pagtubo. Busa palambuon nila ang kaantigo sa paghibaw-anay sa usag-usa aron magkaanam og kalawom og kahingpit ang ilang pagkamao. Alang sa mga batan-ong Pilipino, kining duha ka naong sa grasya diha sa gugmang minyo may tumang kamihinungdanon. Ang una, mao ang pagtibok, integration sa ilang pagkalalakig babae, sexuality, diha sa bug-os nga personal sa kaminyoon. Kay ang pagkalalakig babae, mahimo lamang tinuod nga tawhanon kung kini lambigit paghatag sa kaugalingon diha sa gugma. Kung dili kini buhaton, musangko gayud sa pagkasiak o pagkahilit sa tawhanong katakos, dignity, o kaligdon, integrity. Karon kun ang gugmang minyo, matinud-anon gayud, nan musangko kini sa gawas ng isig hinatagay sa kaugalingon, nga sinati sa hapsayng buhat, din matagamtaw ang kapuno nga maglukop sa ilang kinabuhi. Lahi ug layo ra kaayo sa lawastong kaulag, gumikan sa kakog o unya mahanaw, nga nagpabilin lang hinuon og kadaot. Ang ikaduhang naong nagtug-an nga ang tinuod nga gugmang minyo, dili gid paraygon, romantic, hakog ug ang kaugalingon day gitan-aw sa way panumbaling sa makinahanglan karon sa katilingban, ekonomiya ug kultura sa mga magtiayon. Ang gugmang minyo kinahanglan mo tan-aw gyud sa personal o kaugalingong pagkabutang sa mga banay, labot og sulod sa dako pang katilingban nga naglibot kanila. Ang mismong kiniya sa tinuod nga gugma sa magtiayong minyo nangaturungan gayud og makanunayong pag-unungay.
ang suod kaayong panaghiusa diha sa kaminyoon, isip gasa sa isig kapikas, og ang kayuhan sa mga anak, nagkinahanglag bug-os nga pag-unungay, gikan sa magtiayon og nagbaod nga way pagkasiak ang ilang kausahan. Si Kristo mipadayag, busa unsay giusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. Mateo Kapitulo 19, versikulo 6. Dili kini sugo sa balaod lamang, kung dili usa ka butyag sa kaluwasan nga nahilakip sa misyon ni Kristo isip propeta ug Mesiyas. Si Moses gani mitugot man sa pakigbulag tungod sa ilang pagkagahig ulo. Mateo Kapitulo 19, versikulo 8. Apan karon kanang kagahi pagahumukon kay ang gahom kanunay gitanyag aron pagbuntog sa dutang hilig ug adlaw-adlaw mga babag aron magpabilin ang pag-unungay sa hangtod. Sa unsang paagi, pinaagi sa grasya o gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Wala naman mi maghinig og maay. Sagad mao kini ang pangatarungan batok sa kasabutan sa kaminyoon. Apan ang pagtangduay diha sa kasal tataw nga nagbutyag sa kamalungtaron niini, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Gawas pa, sumala sa naandan ang sulod sa kamatinud-anon sa kasabutan sa kasal, nagpakita sa kamalungtaron ning maong kasabutan. Ang panukarang suliran di ay, tataw, anaa ning pangutana, unsa mang matanga sa gugma ang gipangayo sa magtiayon diha sa kasal. Aron ang kaminyoon mamahimong dili mahilis og mabungahon. Ang atong tubag sa pagtuo maugyud nga mahimong malungtaron ang gugmang minyo tungod kay gitawag kini pinagi sa grasya ni Kristo diha sa Espiritu Santo. Pinagi sa grasya sa sakramento, hinay-hinay nga giumol ni Kristo ang magtiayon taliwala sa mga kalampusan o kapakyasan, sa mga pagsulay o mga kasakit, silang magtiayong gugma ngadto sa ulusahon nilang mugna sa pag-ambit sa iyang matubsanong gugma. Wala kini magpasabot hinuon, walay dagko mga babag sa kamunungon o kamulungtaron sa kaminyoon. Ni wala kinahanglana ang hinabang pastoral sa simbahan, alang ni adto naguba nga kaminyoon. Ang pisipito, nagpunting og pipila ka mahinungdan, nganong masiak ang pagtiayon. Ang lain-laing sumbanan sa katarong, double standard of morality, napugos sa kawadon, ang bahala na mentality, ang sayop nga mga sibya diha sa mass media, og ang krida system. Apan ang kumon nga hinungdan, mao ang pinugsanay, tungod sa bisan unsang katarungan sa banay, og ang pagkaway kabangkaagan, pagkaway buot, sanglit mga batanon pa kaayong nagminyo. Hinuon diin midagsang ang sala, ang grasya mulabaw pagayod. Sukad pa sa sinugdanan na sinati sa mga matuohong Kristiyano nga ang pakigbisog niini daw malisud dag-on. Apan sila mituo nga si Kristo, ang hingpit nga tao nag-uli ngadto sa mga anak ni Adan sa kasamahan sa Dios nga giguba sa sila sukad pa sa sinugdan. Busa samtang masaligon, nagtingwa sila sa unang laraw sa Dios sa kaminyoon, si Kristo mohatag grasya ug kusog aron kapuy-an ang maong kasabutan sa kaminyoon. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ang bag-ong presensya sa Dios diha kanila. Dinhi ang Kristohanong magtiayon gitawag sa pagsalmot gayud sa katumanan nining dili mausab nga pagkamulungtaron sa bugkos tali ni Kristo og sa iyang simbahan. Asawa nga pinangga niya hangtod sa katapusan. Juan Kapitulo 13, versikulo 11. Ang labing taas nga katarungan di ay sa pagkamulungtaron sa sakramento sa kaminyoon diha sa Dios nung laraw, anaa sa bunga, timaan og sugo sa matinud-anong gugma sa Dios ngadto sa tao, og ni Jesus ngadto sa iyang simbahan, timaan sa way pagkapakyas og pag-unong din ang Dios og si Jesucristo nahigugma sa matag tao. Daghang mga batid nagpahimug-at sa tanyag sa Vaticano II bahin sa binag-o kaayo ug lahom nga pasundayag sa kaminyoon isip suod nga pag-alayon sa kinabuhi ug gugma. Pinasikan sa kasabutan sa gugma diha sa kaminyoon, pinagi sa pagtangduay sa matag usa nga dili na mabakwi. Ang paghatag gibug ato nining kasabutan dili lamang usa ka personal nga kontrato, kundi dili usab usa ka katukuran, institution nga muhatag og mapuslanong pagtinabangay, balance.
Kining maong pagtimbangay gipadayag usab diha sa konsilyo pinagi sa paglikay sa kalainan, distinction, tali sa pagbuhat og anak, procreation, o sa pag-alayon, conjugal support, sa magtiayon isip naguna, primary, o ikaduha, secondary, nga katuyuan sa kaminyoon. Daw gihatagan hinuon og diyutay pagtagad ambot ipatinaw sa konsilyo may tungod sa tanang naandang gitudlo nga mga katuyuan sa kaminyoon. Kay ang Diyos mismo mao ang nagmugna sa kaminyoon o gibuhong niya kini sa naglainlaing kaayuhan o naglainlaing mga tumong. Kining tanan may dako kaayong kalabutan sa pagpadayon sa tawhanong kaliwat. Personal nga kalambuan nga way kinutubang destino sa matag usa nga sakop sa banay og sa katakos, kaligunan, kalinaw og kaswagan sa banay og sa tibok katawhan. Busa ang konsilyo mipasupot dayon pagpunting sa mga anak sa iya gayong kinaiya sa pagtukod sa kaminyoon ug ang gugma sa mga minyo nagpunting yud ngadto sa mga anak og sa ilang edukasyon nga mao'y kinatumyan nga purong-purong nila.